Mayong hapon mga igsuon, karong hapuna adto ta sa pulong sa Dios o ginaot pa nga kining pulonga makahatag kanato og kaalam bahin sa kamatuoran sa atong kinabuhi ug mo kini maghatag og kahayag sa atong paglakaw niining kinabuhi sa kalibutan. Usa ka adlaw didto mi sa SM kay nangumpra si mama ug kami ug ang akong anak si Samson naghulat mi didto sa food court. Unya, mintras ako naghimo kog mga sermon, naghuwat mi ni mama, si Samson nakadawat siya text. Unya, ang text nagaingon nga, nakadawat ka og 800 sa imong GCash. Kubraha. Dakong kalipay sa akong anak kay tungod. Duwa na siya katuig way trabaho. Unya, gipadad-an siya og 800 pesos. Unya, nanghilom ming duha og nagunahuna. Og tinuod ba kay tungod, usa man pagkadawat sa akong anak og 800 pesos, nga wa man pud siya GCash. So, nangatawa lang mi kay tungod, usa ni ka dili tinuod nga katubagan sa iyang problema. Maingon niini ang kinabuhi sa tao niining kalibutan. Nga ang katubagan sa ilang kinabuhi mao kung doon na kay kwarta, taas ang imong edukasyon, maayog gobyerno, maayog presidente mo nang mopili tag bag-ong presidente karon. Apan kung atong hunahon asa man kutob ning gilauman sa mga tawo nga katubagan. Kutob ra pud ni ning kalibutan. Timan mga igsuon nga kitang tanan mamatay. Og tanang katubagan nato niining kalibutan anira kutob sa kalibutan. Kinahanglan ang atong katubagan dunay kalambigit sa atong kinabuhi ngadto sa ginharian sa Dios sa walay katapusan. So unsa may tinuod katubagan nining atong kinabuhi. Salamat sa Dios kay tungod naagod kaniya ang katubagan. Ato lang kining dawaton, tuuhan, kuptan og saligan. Og kining katubagan sa atong kinabuhi nga naa sa Dios mao ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo ang maayong balita. So unsa may ikahatag nga katubagan nining ebanghelyo sa Dios. Atong pagbasahon mo igsuon ang 1 Timoteo kapitulo 12 ngadto sa 17. 1 Timothy chapter 1 verse 12 to 17 nagaingon na igsuon. Atong pagbasahon. Kang Kristo Jesus nga atong Ginoo kaniya nga naghatag kanako sa kalig-on. Ako mapasalamaton kay ako iya man nga giila nga kasaligan nga tungod ni ana ako iyang gitudlo sa pagka-ministro. Bisan pa nga kaniadto siya akong gipasipalahan o gilutos o gipakaulawan. Apan ako iyang gikaluy-an tungod kay sa akong pagkawalay pagtuo gibuhat ko kadto nga wala nako hisabti. Og alang kanako ang grasya sa atong Ginoo nag-awas uban ang pagtuo ug ang gugma nga naa kang Kristo Jesus. Kasaligan og takos pagadawaton sa bug-os ang ginaingon nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako mao ang labaw sa mga makasasala. Apan ako gikaluy-an tungod niining maong hinungdan aron nga dinhi kanako nga mao ang labawng makasasala sa Kristo
makasapasundayag sa iyang hingpit nga pailob ingon nga panig-ingnan ngadto kanila nga managsalig kaniya alang sa kinabuhi nga dayon. Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo ta mga igsoon, dalay ko namong amahan, kay balo ka sa among kinabuhi nining kalibutan. Tungod Lord na apamay nining kalibutan ang among mga pagsalig, ang aming paglaom, naapod ni kalibutan. Apan sahay makalimtan namo nga kami mo atubang kanimo diha sa imong ginarian og dili gali ngadto sa kapildihan. Busa Lord, tuloy kami nining taknaha nga masabtan namo para makita namo ang labaw namong kinahanglanong katubagan sa among kinabuhi. O lamang kini ang among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. So nining persikuluha nga atong gibasa, doon natay siguradong katubagan sa atong kinabuhi nining kalibutan. Duha katubag alang sa atong kinabuhi. Primero, atong hibaluan ang mga panalangin sa ebanghelyo. Unya ikaduha, ato sang sabton o dawaton ang mensahe sa ebanghelyo. Primero, ang katubagan sa atong kinabuhi nining kalibutan, kinahanglan atong pagkahibaw-an pinaagi sa mga panalangin sa ebanghelyo. Bersikulo 12 ngadto sa 14 nagaingon, kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, kaniya nga nagahatag kanako sa kalig-on, ako mapasalamaton kay ako iya man nga giila nga kasaligan nga tungod niya na ako iyang gitudlo sa pagkaministro. Bisan pa nga kaniadto siya akong gipasipalahan o gilutos o gipakaulawan, apan ako iyang gikaluy-an tungod kay sa akong pagkawalay pagtuo, gibuhat ko kadto nga wala nako hisabti. Og alang kanako ang grasya sa atong Ginoo nag-awas uban sa pagtuo og ang gugma nga anaa kang Kristo Jesus. Kini mga pinulungan ni Pablo mao punay atong kinabuhi mga igsuon nga wala ta kasabot kay tungod wa ta magpaminaw sa maong ebanghelyo, sa mayong balita. Mabitang gitawag nga maayong balita kay tungod mao kini ang atong paglaom. Apan ang mga tao na lang gyud nagtutok nining kalibutan ug unsay ihatag nining kalibutan. Well, kinahanglan gyud nato ang mga butang nining kalibutan apan dili nato isalig ang atong kalag diha paingon didto sa destinasyon, langit o impyerno. So ang ebanghelyo maoy maghatag kanatog kaalam sa tulo ka dagkong panalangin sa kinabuhi. Kay mao man ni atong primero, ang mga panalangin sa ebanghelyo. So unsa man ning dagkong panalangin sa kinabuhi? Now, atong timan-an nga diha kang Kristo lang gyud magikan kining dagkong panalangin sa atong kinabuhi. Primero, si Kristo naghatag kanatog kalig-on. Sumala sa giingon ni Pablo sa bersikulo 12, kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, kaniya nga naghatag kanako sa kalig-on. Ako mapasalamaton kay ako iya man nga giila nga kasaligan nga tungod niya na ako iyang gitudlo sa pagkaministro. Natun-aw nato mga igsuon, ang kinabuhi ni Pablo siya makasasala labaw pa nato kung buto naon. Apan nakadawat siya kang Kristo og dakong kalig-on. Kalig-on sa unsa? Primero, kalig-on sa relasyon sa Dios, o ikaduha, kalig-on sa atong gasa karon, sa atong kaakuhan ug unsay atong himuon diha sa ginarian sa Dios. Tara nato ang kalig-on nga iya sa Dios. Kining kalig-on nato sa atong relasyon sa Dios, dili gyud nato ni makita nining kalibutan. Bisa pag unsa pag-eskwela 35 ka tuig kag mag-eskwela diha, dili nimo madawat. Do na kay balo, apan dili nimo madawat ang maong relasyon sa Dios. Kalig-on sa relasyon sa Dios. So sa ato pang pagpasabot ni ini maigsuon, unsa man nato madawat ang kalig-on sa atong relasyon.
Well, simple lang, John 3:16, dali natin tanat sabto na. Ang John 3:16 nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Wala magsulti diya kay gigugma sa mga tao ang Dios. Kun dili ang Dios mo ay nahigugma sa kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak na si Kristo. Unsa man hinungdan, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. Unsa may makita nato diha, kung mosalig ang tao, naay kaluwasan. So naag yun ang kaluwasan. Di ka mahimong dunay relasyon o mahimong anak sa Dios kung wa kay kaluwasan. Ang kaluwasan naag yun kaniya, kang Kristo. So sa kaluwasan nato, unsa may madawat nato, kinabuhing dayon. At basahan nato ang Juan 3:36 nag-ingon, ang musalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili musugot sa anak. So dunay pagsalig og musugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi. Dili wala gyud kinabuhing dayon. Hinuon hinuna ang kapungot sa Dios ang magapabilin diha kaniya. So makita nato kung ang tao na alam maglantaw sa katubagan sa kinabuhi nining kalibutan og wala niya tuuhi si Kristo, unsa may anak kaniya? Ang kapungot sa Dios magapabilin kaniya. So dunay kaluwasan. Unya ang kaluwasan makadawat ta og kinabuhing dayon. John 3:16 again. Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kang Hesukristo kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. So kung doon na kay kinabuhing dayon, wala na'y katapusan, sama sa Dios nga walay katapusan, so doon na tay relasyon kaniya, siya lang, ang Dios lang mo'y makahatag ni ini. So kinanglan, malig-unta samag sa inyo ni Pablo, nga siya gitagag kalig-on sa iyang relasyon kang sa Dios. Mauni ang kaluwasan o kinabuhing dayon, og dili gyud ka malaglag sa impyerno. Walay kalaglagan. Busa, unsa may angay natong buhaton ni ini migsuon. Nag-ingon si Pablo, versikulo 12, balikan nato, kang Kristo Jesus nga atong Ginoo kaniya nga naghatag kanako sa kalig-on, ako mapasalamaton. Magpasalamat gyud ta. No, ang Ginoo mo makahatag natong katubagan sa tinuod natong relasyon kinabuhing walay katapusan o dili ka malaglag sa kalaglagan sa impyerno. So unsay buhaton nato? Magpasalamat kita. Ikaduha, dili kay magpasalamat kay tungod dunay kaluwasan, miingon si Pablo di sa atong bersikulo, kay ako iya man nga giila. Giila nga unsa? Kasaligan. Kasaligan. Ba kada Kristiyano kasaligan sa Dios. Kasaligan diha sa pagpanginabuhi nining kalibutan mintras naapatan ni ini. Kang Pablo nagaingon siya gikasaligan nga siya gitudlo sa pagkaministro. Na dili kita tanan ministro apan kitang tanan dunay gasa mapanlihok alang sa gindarehan sa Dios. Kita gikasaligan sa Ginoo. So busa primero gyud nga gihatag kanato kang Kristo mao ang kalig-on sa atong relasyon sa Dios o kalig-on sa atong mga buluhaton nining kinabuhia. Ikaduha, ang gihatag ni Kristo kanato kapasayloan sa sala. Bersikulo 13. Bisan pa nga kaniadto siya akong gipasipalahan o gilutos o gipakaulawan, apan ako iyang gikaluhian tungod kay sa akong pagkawalay pagtuo gibuhat ko kadto nga wala nako hisabti. Pagkaanindot may igsoon, pagkalami paminawon nga kita nakadawat og kapasayloan sa unsang salaa. Sumala ni Pablo iyang gipasipalaan ang Dios kay baluta kung kinsa ni si Pablo nga leader ni sa mga relihiyon. Apan wala nila tagda si Jesus, inay iyang gipanlutos ang mga misunod kang Kristo, kang Jesus, o gipasipalaan ang ngalan sa Dios. Nga naman, hay man sila magsimba, nagsimba sila sa tao, kay ang tungod ang ilang Dios mao ang Sisar. O bisan pa sa mga dili tinuod nga Dios mo busa usa ni kapasipala. Basahon nato ang Roma 1:21 ngadto sa 23 nagaingon. Roma 1 ato lang ta sa bersikulo 20.
kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom sa og pagka-Dios sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat busa walay sila ikapangulipas tanang mga tao doon na sa silot kay bisan na nagpakaila na sila sa Dios wala niya siya pasidunggi ingon nga Dios ni magpasalamat kaniya hinunua mao ilang gihinuktukan ang mga hinunahuna nga walay dapat hangtod gingit-ngitan na lang ang ilang habol nga mga salabutan. Versikulo 22 nag-ingon sa ilang pagka makinadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Mao na usa na si Pablo niadto, no? Buang na siya. 23 og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nila mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tawo og mga langgam og mga mananap nga upat og tiil og mga binuhat nga magakamang. Mao nay kinabuhi ni Pablo, wala latag na si Jesus. Inay ilang gipapatay si Jesus sa ilang kini mga Hudyo. Di ba usa na ka pasipala? Unya gilutos pa niya. May isulti pa nga si Pablo sa Acts chapter 22 verse 7 to 8 iyan testimonyo na tubangan sa mga hari nag-ingon siya og natumba ako sa yuta og nadungog ko ang tingog nga nag-ingon kanako Saulo Saulo nganong ginalutos mo ako kinsay gilutos ni Pablo si Jesucristo pinaagi sa unsa sa pagbilanggo nadto mga magtotoo gibalhog nila didto sa bilangguan usa na paglutos sa mga Kristohanon ang ginanlutos ni Pablo mao si Kristo. Versikulo 8 og nangutana ako kinsa ka ba Ginoo og siya mitubag kanako ako mao si Jesus nga Nazaretnon nga imong ginalutos. So busa maupod mo atong kahimtang no sa mga Kristohanon atong pagalutoson yaga-yagaan nato apan wa ta makasabot nga si Kristo mo'y atong ginalutos. Unya labi na mingon si Pablo ako siyang gipakaulawan no sa bersikulo 13 naging siya bisan pang kanyadto siya akong gipasipalahan o gilutos o gipakaulawan hasta kapila nato gipakaulawan ang Dios sa atong kinabuhi mga igsuon dili maihap apan tungod sa iyang kaluoy bersikulo 13 apan ako iyang gikaluy-an tungod kay sa akong pagka walay pagtuo gibuhat ko kadto nga wala nako hisabti. No timan ini. Tingali nagaingon ka ikaw Kristohanon apan nagalutos ka sa ubang mga magtotoong tinuod. Unya na nagasimba lang gyapon kag tao, nagasimba lang gyapon ka og mga bato ug unsa pa man, dili na tinuod nga Kristohanon. Mingon si Pablo kay mao ni trabaho ni Pablo siya gyud mo simbag gyud og iyang hari mo simba silang mga larawan apan mingon siya tungod kay sa akong pagkawalay pagtuo gibuhat ko kadto nga wala nako hisabti. Unsa yung gibuhat ni Pablo tungod sa walang kawalang pagtuo? Pagpasipala, paglutos, pagpakaulaw ni Jesucristo. Sumo ni kinabuhi sa dining kalibutan. Unsa may katubagan nimo? Ang katubagan nimo mao ang kaluoy, grasya sa Dios. Mao ni si Pablo siya tungod sa kaluoy sa Dios gipasaylo siya. Gipasaylo yun. Kay tungod ang iyang binuhatan bisan pagrelihiyoso siya apan wa siya kasabot, wa siya makipalo kung kinsa si Kristo iya kining gilimod. Iya kining ginigar. Iyang gipanlutos ang mga tagasunod ni Kristo nga direktang si Kristo mo iyang gilutos. So, unsa may giingon ni Pablo? Primero, tungod kang Kristo gihatagan siya kalig-on. Kalig-on sa iyang relasyon sa Dios o kalig-on sa iyang mga ministeryo. Ikaduha, tungod sa grasya ni Kristo gipasaylo siya sa iyang sala. O ikatulo, tungod sa grasya ni Kristo, tungod sa kaluoy ni Kristo, nag-awas ang grasya diha sa iyang kinabuhi. Versikulo 14, nag-ingon, og alang kanako ang grasya sa atong Ginoo nag-awas uban sa pagtuo og ang gugma nga naa kang Kristo. But pasabot nag-awas kung ikaw ay nagpanginabuhi na sa pagtuo, nagsubay ka sa pagtuo,
Wala na sa imong paglaom nining kalibutan, kundi ang paglaom nimo pagtuo sa mga pasalig sa Dios o sa gugma sa Dios. Kita gyud naluwas pinagi sa gugma, nag-awas kining gugma, kining tanan anaa kang Kristo. So nasabtan nato nga ang ebanghelyo mao'y katubagan sa atong kinabuhi nini. At tungod duna say mga panalangin. Unsay mga panalangin sa ebanghelyo? Kalig-on sa atong relasyon sa Dios, kapasayloan sa atong mga sala, o ikatulo, nag-awas, naggrasya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ikaduha, nga katubagan ang ebanghelyo, dawaton nato ang mensahe sa ebanghelyo. Primero, atong sabton o gisabot nato ang mga panalangin. So busa karon, dawaton nato ang mensahe sa ebanghelyo. Versikulo 15 ngadto 17. Kasaligan og takos pagadawaton sa bug-os ang ginaingon nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako mao ang labaw sa mga makasasala. Mao na ebanghelyo nga si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. 16, apan ako gikaluy-an tungod niining maong hinungdan aron nga dinhi kanako nga mao ang labawng makasasala si Kristo makapasundayag sa iyang hingpit ka pailog ingon nga panag-ingnan ngadto kanila nga mananagsalig kaniya alang sa kinabuhi nga dayon. Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita, bugtong nga Dios. Alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan. Mao ni mensahe sa ebanghelyo. So unsa may buhaton nato sa mensahe sa ebanghelyo, may igsuon. Ato kining dawaton. Dawaton ang mensahe sa tulo ka pamaagi. Primero, dawaton nato ang mensahe sa ebanghelyo sa hugot nga pagtuo. Hugot nga pagtuo. Versikulo 15 nag-ingon, kasaligan og takos pagadawaton sa bug-os ang ginaingon sa ebanghelyo nga si Jesus, Kristo Jesus, mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ato kining pagatuuhan, kahugot sa atong kasing-kasing, no? Mensahe sa ebanghelyo dawaton natong hugot sa pagtuo. Kaya ang mensahe takos og kasaligan ang mensahe. Unsa may takos og kasaligan nga angay natong pagadawaton nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanimo nga makasasala, kanako nga makasasala, kang Pablo nga labaw sa mga makasasala. Mao ni mensahe sa ebanghelyo. Angay natong hugot ning dawaton sa pagtuo. Ikaduha, dawaton nato ni sa hugot nga paglaom. Versikulo 16. Apan ako gikaluy-an tungod niining maong hinungdan aron nga dinhi kanako nga mao ang labawng makasasala si Kristo Hesukristo magapasundayag sa iyang hingpit nga pailog ingon nga panig-ingnan ngadto kanila nga mananagsalig kaniya alang sa kinabuhi nga dayon. Di ba dako kay ning paglaom kanato? Tingali wa tay kwarta, masakiton ta, daghan tag problema nining kalibutan. Apan kining tanan alang lang sa kalibutan. Wa tay paglaom nini, ang kalibutan dili nato makahatag og paglaom nga mohangtod sa kangturan. Si Kristo lang yun. Mao nang ato kining kuptan, tuuhan og lauman nga hugot kaayo. Kay si Pablo gikaluy-an tungod niining mensahiya nga si Jesus miani sa kalibutan aron sa pagluwas sa makasasala. Miangkon pagali si Pablo nga ako ang labaw makasasala. Busa si Jesus nagapasundayag sa iyang hingpit na pailog. Ang kinsa alang niadtong managsalig pa. Kauban ta diya aron makadawat og kinabuhing dayon. So dili lang kay atong dawaton ning hugot sa pagtuo, hugot sa paglaom, kinahanglan sa dawaton natin ni sa hugot sa pagdaig. Versikulo 17 nag-ingon,
Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios alang kaniya ang kadungganan og himaya hangtod sa kahangturan. Di ba? Ngunit pagdaig kaniya, papuri sa Tagalog pa. E tungod siya ang hari, alang gyud kaniya ang tanang himaya. Daigon nato ang Dios nga siya ang hari nga dili mamatay, dili makita nga bugtong Dios. Si Kristo bugtong Dios, Dios gyud siya nga alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan. Iya lamang. Amen. So, unsa may atong makita dinhi karon, unsa may leksyon nga atong mahagdaw maigsuon nining mensahe karong hapuna. Tinuod, number one, tinuod ang ebanghelyo kung atong tan-awon, dili makahatag natong kwarta ni, dili makahatag nato og bulawan o mga bahandi. Apan ang ebanghelyo makahatag natog labaw pa sa bulawan, labaw pa sa mga bahandi, mao man unsa man ang katagbawan, satisfaction. Ang ato kong kalag maigsuon, lawom na mura na og kining bottomless pit, why sukod nga lawom nga kining murag dako kayong balon, bisan pag butang nato ang tanang butang nining atong kalag maigsoon dili gyud mapuno, apan ang Dios lang mo'y makapuno niini. Mao nang dunay katagbawan kung dunay maayong relasyon sa Dios. Katagbawan usa ka hiyas ni sa mga nga gihatag alang sa mga tinuod nga magtotoo. Bisan pag pobre ka nay kalipay, di ka magpangita ning kalibutan. Bisan pag na masakitong ka, naagid mong paglaom na yung kalipay kay tungod doon na kay katagbawan. Karon kung imong katagbawon mao ning kalibutan kay tungod nagtuo ka maoy katubagan. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his one soul? Nagiingon ang Biblia sa Mark chapter 8 verse 36 Tagalog, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo ang pagpakaangkon niya sa tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi, sa iyang kalag. What does it profit a man? So busa dili ang kalibutan mao'y katubagan sa atong kinabuhi, kundi ang katubagan nato maong ebanghelyo, ko mo ang ebanghelyo mo'y magsaysay ka nato, mo ning gahom sa Dios alang sa mga motuo kang Kristo. So unsa pa may kaduha, unsa pa may labawng katubagan nato sa kinabuhi, maigsoon? Ang sapi, ang reputation, ang atong bahandi, ang atong edukasyon. Imo na ng tanan apan kung wa kay Kristo, tuwa kas kalaglagan. Kining naa ang atong kinabuhi na nag-apas lamang nining bahandi ning kalibutan, masalaag gid ka. Di gyud ka katultol sa dalan sa langit. Kay nagaingon ang 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 10. Apan sila nga maikagon gayod nga mahimong dato, mga hulog ngadto sa panulay, ngadto sa bitik, ngadto sa daghang binuang og makadaot nga mga pagpangibog nga nagaunlod sa mga tawo ngadto sa kamatayon og sa pagkalaglag. Isulti na sa Biblia maigsoon. Dili na akong sultian, sulti na sa Dios. Versikulo 10, kay ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan, og tungod sa maong pangibog may mga tawo nga nahisalaag gikan sa pagtuo og ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan. So busa, kung ikaw Kristohano nagasalig ka sa Dios, ayaw ihatag ang imong katubagan nining kalibutan, kundi ang katubagan nimo na magpaminaw ka sa pulong sa Dios, sa ebanghelyo, kay naay makahatag ka nato na og kamatuoran, og ang kamatuoran mo makahatag ka nato kagawasan. So busa at padayon nato sa 1 Timothy chapter 6 verse 11 ngadto sa 12. Isip na ikaw Kristohanon. Apan ikaw o tao o Dios, sa Dios, pahilayo nining tanan. Paningkamuti ang pagkamatarong, pagka-Diyos nun, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop, pakigbugno diha sa maayong bugno, labot sa pagtuo, magkinabuhi ka sa imong pagtuo sa salit sa Dios.
padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og ang imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Well, busa unsa may atong buhaton? Kung doon natay tinuod nga relasyon sa Dios, mga igsoon, tubag ang imong tanang pangutana, ang imong tanang gusto. Dili man tanan nga tagsatag sa madawat nimo apan patubag tungod sa katagbawan. Mao ni katubagan sa imong kinabuhi. Balikon nako ang Mark chapter 8 verse 36 kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo ang pagkaangkon niya sa tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kalag, sa iyang kinabuhi. What does it profit a man? So busa maigsuon, ang maayong balita katubagan sa tanan natong pangandoy espirituhanon mao ang ebanghelyo sa Dios. Jesus says in John 8:31-32, "If you remain in my word, truly you are my disciples, and you shall know the truth, and the truth will set you free." Hinaot pa nga ikaw gyud nagyud sa kagawasan karon. Agampo ta maigsuon. Salamat Lord nining imong pulong mo'y nag-iwag sa among dalan paglakaw nining kinabuhi. Hinaot pa nga dili kami mabitik nining mga gilauman, gipangandoy sa mga tao ning kalibutan kay tungod kauturan ni sa kalibutan. Apan Lord, ang kahayag nga among gilakwan karon Lord, hinaot dili kami motipas kundi magpadayon kami paglakaw hangtod nga among maangkon ang kinabuhing dayon ang imong ginarian sa kahayag. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.